Sausa ka awit. Sa mga artista nga maghatag o kinabuhi, niining akong kaagi. Itago lang ko sa pangan nga Rayan Dave. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Born for You. Yes, I was born for you until the day I die. What we have, the world could never find. RMN Drama presents Handumanan Sausa ka awit. Ano para siyang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga nagpatago sa address sa Mindanao. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Ray. Bay, tagay na na. Ikaw ba ba? Tagay. Kapalahubog gini mo eh. Iba ba yung kahanga, hindi ko mo inom? Ah, sige lang, good. Ikaw man sa'yo mao'y mabulahan sa kong pagkapalahubog, bay. Kay, ipaila-ila man di ka sa akong mga chicks nga. Mga kainom na ko. Anya karon, nansa kay laing ipaila-ilan ako. Uy, si Sil. Panguyabi ba, kusog ka ito mang libreng snacks? Ka nga mawa gini mo ba eh? Ha? Manguyab ka na ako? Osel, ganahan mo ko nimo. Oh, sige. Uyab na ta. Yes! Congrats, Sil! Salamat, Ray. Inom taon niya, ha? Ayaw ka bala ka. Libre na ko. Aw ka na! Mo ginaginahan ako nimo. Mo na ginahan mo nimo, Sil. Kay kusugi kang manglibre. Surtiya sa kong amigo nimo, eh. Siyempre, no? Love good kayo na ko si Ray. Nya, kabay. Uy, ikaw. Oh. Lamsag kay nimo si Sil. Kuan. Love, oy! Siyempre! Ray! Uy, Sil. Hubog na mo kayo. Hubog town. Di ba na hubog, ay? Atro sa gabay. Ano hubog? Ay, uli na ko eh. Bahala naman din. Ray! Uy! Bay! Unsa? Uy! Nakigbuhag ka ni Sil? O bay, di na nako kayang buangon siya eh. O usap pa sad bay. Lahi siya nga klase nga pagkababay. Ambot. Murag, di gud may makasinabot. Grabe siya ka liberated. O grabe ka pala hubog. Unya ako. Di ra bagid ko mo inom. Mausad. Ay, kabala ka, bay. Kaya mas may siguro, ngita lang kaglayan, bay. Pangitaan di ka, ha? Unya, panguyabi na yun. Ha? Nasad? Buwag nasad mo? O bay? Na, ikapila naman to nga chicks nga akong gihatag ni mo, eh. Ha? Kadali mo sa ni mong mapulan, oy. Ako bitik supply ni mo. Kini. Oh, Last na gini, ha? Og tarunga gini bay kay buutan ba yan, eh. Manguyab ka na ako? Oo. Nga naman ko.
kulbaan man ko. Karon pa ko nakasuway nga, gikulbaan nga nanguyap. Ikapila naman unta ni nako nga gibuhat sa mga papay. Wala ba siya matingok? Igura siyang nitutok na ko. O, sige. Gisugot na tika. Yes! Huwag ko sabot sa akong gibati. Nalipay kay ko nga gisugot na ko ni Ann. Huwag mo unta ko yung feelings niya. Igura gid unta ko nga lingaw-lingaw ng pagpanguyab na ko. Sama sa akong gibuhat sa laing mga babae. Pero, nga nung tinud-anay man nga kalipay nga akong kipati nga gisugot na ko niya. Mahal na ka na ko siya. Unsa may importante nimong pakikisultihan ako, Ann? Ray. Hmm. Naluoy ko nimo. Ha? Nahibaw ko mahal kaayo ko nimo. O, Ann. Nga naman. May problema ba? Ha? Ang tinuod. Gigamit lang ti ka, Ray, para makamove on ko sa akong ex. Unsa? O karon nga nakamove on naman ko. Makigbuwag na ko nimo. Ann! Sorry, Ray. Dili, Ann. Di ko musugot. Ha? Unsa dili ka Di ko musugot? musugot nga magbuwag ta. Di ko musugot nga mawa ka na ako, Ann. Mahal kita ka. Buhaton ako ang tanan aron may in love ka na ako. Ray. Hala, no? May ginisugot si Ann nga. Padayunon ninyo ang inyong relasyon, bay. O, bay. Basta, bay, buhaton ako ang tanan aron ma-in love siya na ako. Wala. Wala, bay. Nadutla na gyud ka ni Ann. Grabe, bay. Siya pa mo'y nakapaingon ako ini. Usahay, makibuwag siya. Kay, wagid lagi siya ma-in love na ako. Pero, di man ko musugot. Di ko maundang, bay. Hantod ma-in love siya na ako. Surprise! Oh, wow. Flowers. Ray, sobra naman imong effort, uy. Why sobra para sa tao nga akong gibahalaan. Ingon anat ika-love. Ray, sorry ha. Pero, wa pagit ko makatuon pagkikugman mo. Okay ra. Wa man siguro magdalian. Magpaabot ko kung kanus aka mahigugman ako. Ray, Basta hinumdumi, nga di ko mo give up ni mo. Grabe. Ikaw na gud mo'y pinakataas og pasensya nga akong nailhan, bay. Grabe, no? Si Ann man ang babae nga. Mistik yun ka na, bay. Mistik ka na ya. O bay, kay si Ana gud ang babae nga akong gimahal bay. Og maurag gipangayo nako sa Ginoo nga unta. Ma-in love na siya nako. Bay. I love you, Ann. Nahibaw ko. Di ka gustong matubag. Pero dili ko... I love you too. Ha? Tinuod? Mahal na ko nimo. Oh, Ray, mahal na tika. Ug salamat sa taas ni mga pasensya. Salamat sa pagpaabot nga moabot ang higayon nga ma-in love ko nimo. Salamat sa Dan. Mahal kita ka.
Unsa? Magpakasal ta? Oan. Pasino niyag mausab ang imong nanguna. Maong gusto kong magpakasal dayon ta. Dili na kumawa ni mo, Ray. Kitinudanay nang akong pagmahal ni mo. Maong sige, magpakasal ko ni mo. Thank you! Thank you! Thank you! Mabdos na ko, Ray! Oh. Yes! Yes! Apingay ko nang imong gibabdos ha. Ang pinga na to ang umaabot na tong anak, day. Kay excited na kay kumahimong amahan. Ray, sakit agad kay akong tiyan. Kada ko na kayo ko. Lamit agad kayong iutong. Day. Ang kusang gamay, day, ha? Kaya rin ginani mo. Dali. Kumuta ko. Aron, maarang-arang imong pamati. Alang mabunog ko. Okay ra. Basta, makuhaan lang ng kasakit ng imong bati. Ray! Sige na. Ayaw siya natin pag-utong. Sir, delikado ang kinabuhi sa imong anak. Kinahanglan siyang i-CS aron safe ang baby. Buhat ang tanan nga makaayo sa kong anak ug asawa, Dok. Okay, sir. Ginoo ko. Ayaw itawon kuha ang akong asawa ug ang akong anak. Mahal kinako sila, Diyos ko. Congratulations, Sir Ray. Healthy ang baby. Oh. Safe ra pud ang imong misis. Salamat, Dok. Liwan kayo ni matong baby, Ray. Day, salamat sa paghatag na ko ug gwapo nga anak. Ug labaw sa tanan, salamat sa paghatag na kong chance. Mahal kiti ka ug ang atong anak. Ug kamura gyud ang akong mahalon sa tibuok na kong kinabuhi. Too many billion people. The chance in heaven that you'd find. Sa kadaghan og babae nga niagi sa akong kinabuhi, si Anne na gyud mo'y nakapausap nako. O nituo ko nga gitagana gyud mi para sa usag-usa. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tamo. More power, RMN. So sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ning handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Ray. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, ikaw ang iibigin ko. Nais ko'y laging kapiling ka, magpakailanman. Ikaw ang aking mahal, ikaw ang iibig. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit.
Ano ba na siyang kaagi karon? Mukining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang nga tumatatampo, nagdasangan nga Ray. Ay, kapuyas ang lawas eh. Gutom sa da. Eh, may antag na makaon ninig abot na ako sa bahay da. Na, wa pa ba ako makalungag? Wa pa sa ko makalutog sa daan. Ha? Nga naman day. Gabi naman oh. Ay da, nalingaw ko sa mong storya-storya ni Maringsita, nga itong silingan. Ay, mo ba? Sige na lang eh. Magpalit lang tas gawas. Kay murag, hindi na gimada akong kagutom da kung magluto-luto ka. Grabe hasad na ng imong asawa, oy. Wa man untan na siya trabaho, pero dili man abtik nga maglihok-lihok dias inyo. Manang. Ay, dili man sa pagpanghilabot dong ha, pero ay maluoy lang gid ko nimo kay ikaw na gani ang nanrabaho. Unya inig-abot sa inyo. Ikaw gihapoy mo lihok sa mga lihok konon sa bay. Manang. Dayche, mawa kog usa ka buwan gud siguro. Kay paistihon mi sa among amo gud. Dinalian mo kong trabaho na mo sa among construction. Mao ba? Okay. Dili ra ka mingawon ako? O ibi ni mo rin, uy. Ang tiguang na ta, uy. Oh, Dayche re. Ay hayos imo asawa ba eh? Kay ikaw man tanan? Pinangga lang gyud kay nako akong asawa bay. Ako say nag-ingon niya bay nga di na ko siya patrabahoon kay aram na kaya ram na ko siyang buhion bay. Swerte gid kayo siya nimo bay. Kanina ram ko sig panawag ni Cherry. Di man kin makontak hantod dun. Asam ka di siya? Ay. Pila na kaadlaw. Ug makauli na gyud ko sa amo. Gimingaw na kay ko sa akong asawa da. Excited ako makakita niya. Hagbay rang wa si Cherry din hidong, uy. Nagdatog dako nga bag. Ambot kong asa to. Unsa nang? Asam ka day si Cherry day. Sakita sa igibuhat eh. Kalit lang siya kawa. Bay! Bay! Bay, nga no? Salamat nga naabtan ka din sa inyo bay. Nga naman day bay. Nakita na ko ang imong asawa. Dako nagtiyan bay. Ug doon na kaipong lain. Unsa? Hain bay. Hain gapitan ni mo siya nakit eh. Uli nga nawa kag kalit sa tuwa. Tungod kay mabdos sa deka. Ano ba, Cherry? Gibuhat mo nung tanan ko ang tanan para nimo. Guwang pagkidi, ha?
Sorry, Ray. Pero napulaan lang yun ko. Naudsam taong gani. Parehas mong minyo anang laki ha. Pero ni patol ba yun kaniya? Mahimo ba, Ray? Wa nakilabot na ko. Oh. Mas maayo ra sa nga nahibaw ka na. Anong dili na ko mo problema magsulti ni mo. Cherry, Kalimti na lang ko. Kay dili na ko balik pa sa ato. Grabe, hagod si mong asawa ba? mao lagi bay. Sakit kaya gibuhat ako bay. Kabaan na ng mong asawa ba? Hi. Naipaabangan dinis dool? Kon, kining sunod ining baya ay. Paabangan na. Mao ba? Thank you. Ako din si Grace. Ikaw? Ako sad si Ray. Gwapa ng bagong nangabang din hadong no. Aha? Buutan ra ba na dong? Kana nali ipulis imong asawa. Biyuda man ko nun na. Oh, manang. Salamat ha nga. Imo kong kitabangan og alsaning akong gipalit nga foam. Uy, kasoy. Nakita tamang kong kang naglisod og daan na. Mong ako nalinida. Kitabangan ti ka. Wait ha. Kutawan ti kag juice. Uy, ayun na lang, uy. Okay ra. Ha? Wala problema. Kuan na lang. Kung dili ka busy on niya, manihapon na lang tas gawas. Librehan ti ka. Sige. Guys, taod-taod na tang nagsigig kuyog ba? Mura nadutla naman ko nimo. Kining, kung manguyab ko nimo ba, may chance ba ka ako? Ray, ang tinuod. Nakagusto man sad ko nimo. Tinuod ka, Grace? O lagi. Kaya ako nakita nga buutan ka. O responsable. So, kita na? O Ray, kita na. Yes! Grace, thank you kayo. Thank you, good. Grace, unsa kayo maayo no kung ipon na lang ka nako? Aron di na ka mangabang ba? Sure ka? Oh, Grace. Oh, sige. Pwede ra. Ang akong iabag na lang nako sa mga gastuhan sa bahay. Oh, sige. Ikay bahala, Grace. Kinsa man doon? Kakasuba ng nanuktok eh. Ako sa sihon. Mubalik na ko din sa ato. Oh. Ray, kinsa na? Oh. Tinuod gid ako na dunggan. Nga na nakigikatipon din he. Cherry, doon sa man ka din eh. Nibiya na ka, di ba? Nanong nibalik pa man ka? Tungod kay asawa gihapon ko nimo. Cherry. Kung dili na nimo papahawaon ng imong babae din he. Ikihati ka. Oh, Ray, mubiya na lang ko. Dili ka mo biya, guys. Kung naiangay mo biya, si Cherry, o dili ikaw. Ray. O sige. Ipangkihata mo. Wa ko mahadlo ko'y, Cherry. Ikaw ang unang nagbinuang sa itong kaminyoon. Unya ikaw pa'y mo'y naiganang mukihan ako? O sige. Gani nagpamabdos ka sa imong laki. Di ba? O sa imong tanaw, labanan ka sa korte? Ray. Maong pahawa na din eh.
Kay akong singot ug akong dugo ang akong gipuhunan aron makatukod ko ninbaya. Ray, pasayloan na lang ko. Magbalik ta. Balik, baga agin mo na. Gamahay ko, Cherry. Nga ikaw ang akong gipakaslan. Ray! Sugod karon, di na kaangay mabala ka, Grace. Tungod kay di na makapangilabot si Cherry nato. Ray, Grace, mahal kay tika. Ug nagpasalamat ko sa Ginoo. Nga naila-ila tika. Ug iya kang gihatag nako. Ray, salamat. Mahal sad kaayo, tika. Dinggin mo ang awit ko, awit ng nagmamahal sa'yo, wala sa akin. Swerte gikay ko nga naila-ila gin ako si Grace. Tungod kay lahi kay siya og batasan kay ni Cherry. Bisan tuod wa na nako siya patrabaho pero mangita gyud sa paagi nga makakwarta siya og nagtinda-tinda siya sa amo og bisag unsa. Dinhi na lang kutob, daghang salamat. RMA. Di ko mapapayaan. Mao kita mga galang kaagi ni Ray nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga nagalahan, ikaw ang iibigin ko. Ikaw ang tangi kong iniibig, mahal, magpagkailanman. Ang maong kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o kubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga hikalag, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpangina. Ikaw ang tangi kong iniibig. Handumanan sa sakawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? May kaning sa kababay nga taga Sarangani Province nga tumagtampo nagdasingan nga Rhea. Kumusta Rhea? Kinsa din eh. Ngano nakailaman ka na ako? Grabe ha. Nakalimot na ka na ka. Si Kent ba doon eh? Kent? Huwag mo kay kailangan, Kent. Ha? Huwag ka makailan ako? Na nagsige man tag-chat-chat? Hangtod nga nihatag kasi mong number? Chat-chat, good town. Huwag ta mag-chat-chat, oy. Huwag wasa kumuhatag ni mo sa kong number, no? Sorry, kayo gaw, ha? Ha? Nga naman, gaw? Ako magod yung gigamit imong Facebook. Nya, ako nakita si Kent, mauto ni friend request ko niya. Yaman po ti-accept, mauto nga, nag-chat ni. Gaw, nga na ngayon mo siya number. Mong ako lang po gihatagan sa imong number. O niya, gaw, kung saan man na ron. Oh, kung manawag siya balik ni mo, gaw, sultihin lang nga, dili ikaw yung ka-chat. Mao ba? Dili di ikaw ang nag-chat-chat na ko? Mauna, Kent.
Ang ako igagaw ang nagchat-chat nimo. Ang ako lang account ang gigamit kay nigamit man gud siya sa akong cellphone. Wag lingaw bayhan na uy. Mao ba? Pero okay ra pod. Ha? Unsay okay ra pod? Nalipay ra pod ko nga gigamit sa imong igagaw ang imong account aron magkaila ta. Oh. Kent. Magtawag-tawag niya ta ha? Okay ra nimo? Okay ra uy. Ha? Magkita ta? Oria, gusto ko nga magkakita ta sa personal. Sige. Asa man ta magkita? Ikaw ni, Rhea? Ako intaw ni Kent. Ingon sa di ko makatuod, ah. Nga naman? Mas gwapa, di kas personal. Ikaw, gyud. Onya, mag-usap tayo ni Ron. Nga nagkita naman gyud ta. Magsnarsa ta na. Unya, mastro-istorya ta. Rhea, I love you. Kent. Manay tinuod. Bisan tuod, karon na ta nakita sa personal. Pero gibati na ko nga, love ti ka. May chance pa ko ni mo? Lain sa kayo kon mulimot ko. Ganahan sa ko ni mo, Kent. Ang but mo, ipasabot nga. Nuyab na ta? Kent. Uyab na ta. Salamat, Rhea. Salamat di kayo. Imo tong uyab ang naghatod ni Moria. Ma. Okay ra nang nag-uyab-uyab ka. Pero pag amping in town, ha? Kay bata pa baya ka. Ayaw ka bala ka, ma. Ako rin may bawas sa akong kaugalingon. Ha? Muato ta sa inyong dapit? Rhea, mga to sa mong lugar. Aron sa ba makato ka sa laing dapit? Sige. Makuyog ko ni mo. Gintong ko din sa inyo. Ingon bitaw ko nimo nga nindot ning among dapit. Ato tas unahan na. Kay napagay nindot nga view dito. Sige ta na. Alay. Uy, la. Ang among chairman. Dali mo duwa, kay may tuyo ko ninyo. Unsa may tuyo sa inyong chairman na to, Kent? Chairman, nganong imo man minggit patawag? Usaman, uyab na mong duwa. Chairman. Nahibaw ka ba, Ken? Nga gidili sa itong simbahan ang pagkuy-kuy ng babae. Nagasaha ka na, Ken, sa balaod sa itong simbahan. Chairman. O kinahanglan nga kaslon ka mong duwa. Ha? Mao ni akong giingon ni Moria. Unya unsaon man na ron? Okay naman, ma. Unsay okay ra? Okay naman kung akaslon mi ni Kent ba? Total, nahigugma man sa ko ni Kent. Nahala. Imo ng desisyon, ha? Tinuod, Rhea? Mablos na ka? Kent. Yes! Nalipay ka? Rhea, kay may umaabot ka tang anak. Kadugay ko ni muna uli. Diin maday ka. Dito ako sa akong mga amigo eh. Kent, karon nga minjong na ta. Biyain na ng imong mga barkada. Unsa? Si Biyan. Ayun na pa sige kuyog-kuyog sa imong mga amigo, uy. Kay may umaabot na kang anak. Kanong mabuot man ka.
Uy, Ria. May nang mahibaw ka. Sawa pa ta magkaila. Daan akong dunay barkada. Mong ayaw ko buti kung unsay akong buhaton. Oh, Kent! Oh, ma? Di aman lagi ka? Ni ako. Kay kuhaon ti Kariya. Oh, unsay kuhaon gud? Nakabalita ko nga dili mo magkasinabot ni Ken. Magsige naman lang ko na muglalis. Mong pauli na lang sa ato. Ma? Ayaw ni Dalas Ria, ma. Sorry kaayo, Ken. Ako ning dato ng akong anak. Kay kuyaw imo ning mabunog, kay dili magka mo magkasinabot. Mong andamang imong mga gamit, Ria. Kay mamauli ta sa ato. Dili di mahibo. Dili na ko kaya nga malayo si Kent na ako. Iniglakaw ni Mama. Mula kausad ko, mabalik ko ni Kent. Salamat kinibalik ko, Ria. Salamat. Dili na ko kaya nga malayo ka na ako, Kent. Salamat, Ria. Ay, kabala ka. Ako isa, di mo nga mag-usap na ko. Salamat in taon nga nausap na si Kent. Wala siya magkuyog-kuyog sa iyang mga barkada. Ginoo ko. Kadangog gining ako naagian. Unsa ni agas akong paa. Dugo! Unsa? Nakuhaan ka? Oh, Kent. Nadakdak ko ganiha. Unsang taong ka, eh? Huwag mo ka nag-amping. Nagdaghag mga ka. Kent. Dili ka mo kaon? Kaon niya gusto ka. Kent, asa ka paingon? Ano pangutan niya? Naunsa naman ka, Kent? Hapit naman lang kang dili mo uli dinis ato. Kung sa may akong uliyon din, nawa man tayo anak. Nalipay na unta ko nga may umaabot na tang anak. Pero nagdanghag ka lang. Kent, wala ko tuyo ang nahita Ayaw na lang pangatarungan pa. Kuningon naman lang ganito ni ini. Kuningon naman lang ganito ni ini ang sitwasyon na to. Mas maayong pag magbuwag na lang ta. Imo ko hadlokon? Sige, magbuwag na. Mo na rin akong giingon ni mo. Na dili gid mo magkasinabot kay mga bata pa mo. Nasuko lang siya, ma. Kaya nakuhaan ko. Ang mag-inyong pugson. Kadto kay nakuha, dili gid to para inyo. O diyaw sa may plano ni mo ron. Anila una ko sa ato, ma. Way problema. Dili na bitaw unta ka. Nibalik gid ka ni Kent. Karon, balik na sa kadili sa ato. Unsa? Muadto kag Manila? Oo, ma. Agud sa mat ka dito. Manalbaho lang ko dito, ma. Naamon ko yung mga kailang tuan na sa Manila. Nahalo sige. Ikaw ang mag-igo. Dali ara sa panahon, eh. Walang ibaw, eh. Pila na ko katuig din sa Manila. Oh, si Mama. Siya rin nga nawag. Hello, Ma? Hello, Ria. Kumusta man ka diha? Okay naman ko, Ma. Unsa man, dili ka na mo ulit dili sa ato. Gimingaw na bayak mi nimo. Basi karong sunod buwan, Ma. Makauli na ko diya sa ato. Maayo hinoon. Ay, ang imo di ang bana nga si Kent. May lain ang gikaipon. Oh, mao ba, Ma? Bahala na siya siyang kinabuhi, Ma. Wa na ko'y labot niya. Salamat in taon. Kaya nisugot ang akong boss nga muuli ko sa amo. Kaya gimingaw lagi ko sa akong mga igsuod o ti Mama.
Salamat in taon. Nga nauli na kanak. Gimingaw na kay ko nimo, oy. Ako sad ma, gimingaw na kay ko ninyo. Kuha aning ako mga pasalubong ninyo, ma, oh. Ate Rhea, ayang isulti mo. Kinsa man? Ako, Rhea. Ken. Salamat ang nakisulti ka na ko. Unsa may imong tuyo? Mga ila ko pa sa ilos akong gibuhat mo sa una. Nga ako kong ipasagdan. Okay na to, oy. Ayaw na to guna-una, ah. Ako na tong gikalimtan. Ni samot ka kagwapa ron nga ngadto kag Manila. Oh, thank you. May ihangyon ta ko nimo. Unsa man, ha? Mahimo ba nga magbalik ta? Ha? Ang tinuod. Wa pa mawang kung gugma nimo. Pwede ba magbalik ta? Kent, naibaw ko nga may gikatipon ka na. Siya na lang may atiman na. Pero mas mahal ti ka, Rhea. I'm sorry, Kent. Pero dili na ko. Ibo-bo na lang ang tanan nimong panahon sa bag-o ni mo rong gihigugma. O pasagtin ako. Dawato na lang nato nga dili kita angay sa usag-usa. Rhea. Na lang kitang naaalala. Kung ikaw ay Nagpakiluoy si Kent nga magbalik ni. Pero dili na ko. Kanimo, Kent, kung namati ka man karon, i-focus na lang ang imong panahon sa bag-o nimong katipon. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mana so sa ka ano para siyang kaagi karon mo kining usa ka babae nga taga Tagum City ang atong matatampo nagdasangan nga Rhea. Jason, malangoy ka! Sakit na kaayo! Hingnan di ka nga ayaw isang buhaton, ha? Ang buti mo ipasabot ka pasagdan talaga! Nga magsigila ka ginom! Oo! Pasagdi ko! Kaya ako ning kwarta akong ginom, ha? Di man Dili mo! na mahimo, Jason! Dili na mahimo! Sino naman mo? Hinamdumi may anak ta! Unsa naman na ipakaon mo sa tong anak? Ngayon mo maghihubog-hubog ang imong sweldo! Ayaw lagi ko buti, ha? Sabos mo na! Ilobya! Utro ka saan? Ay, kung iyon ani naman ang gani atong sitwasyon, nga dili ta magkasinabot, mas maayo pag mapauli na lang ko sa amo. O sige! Pauli mo sa inyo! Layas mo! Niresulta na kasi mong live-in, bayhana ka. Ma. O di ausaon man na ron. O sabay mong ipakaon na ng imong anak. Muhangyo lang ko ni mo, ma. Nga lang una ko puyo sa ato. Dugang-dugang mo sa kupakan unon, Ron. Hangyo alang una ko, mapi. Mangita raw niya kong trabaho. Oh, kinahanglan yun. Kaya ang manong magsige lang ka og pabuhi na ko. Hot na nang gikaon mo nak ha. Ayaw pag-usik-usik. Oh, ma. Daon sa, nabayain taon ta ini, oy. Napunaan na ba rin atong pakanunon din, he? Ha? Managyaw-yaw si Lola. Ayaw na siya paminawa. Ahay, kakapoy bayain ng kahintaga, oy. Napunaan ang pakanunon. Nagdapag yun sa iyang anak na dako kayo ang kaon. Kinuo ko. Laina ni Lola, maoy. Kaon na diha.
Ayaw nagtagtasilula ni mo. Oh, Katleya anak na unsa man ka. Ngano nagilakman ka? Ma, sigihan ko og sugog sa mga bata, ma. Og ni Tiyo pod. Nga anak ko no ko sa likig kawayan. Gaywa ko'y papa. Anak. Mamaya nalanta din ni ma. Ninalanta mo puyo din ni sa ilang lola. Nak, dili mahimo nga mobiya ta dinhi. Asa naman ang tapadong kung mobiya ta? Antos lang kita dinhi, ha? Day Ria, maay ka nagkita ta, day. Nga naman, day? Kanang atong silingan nga dato pa. Nangita og katabang. Unsa man, musud ka? Ay, sige, day. Musud ko. Kaya magsige lagyaw-yaw si mama sa amo, eh. Dugang-dugang lang kunukos pa kanunon. Akong ingnon ha, nga musud ka? Sige, day. Musugot ka ang akong trabahoan, day, nga akong dadon ang akong anak. Ato lang suwayan og ingon, day. Dawaton ti ka isip katabang pero dili ka mahimong magdasi mong anak din he. Ma'am. Samok-samok lang na lako din he. Mahimo raman nga makalili kasi mong anak. Total dool raman ang inyo. Basta dili ni mo mahimong dadon din he. Oh, ma'am. Kaya ande ko ni mutini sa ilang lola, ma. Dili man kun mahimo nga dadon ti kas trabahoan nako, nak. Kay dili man masugot ang akong amo. Daog-daogon niya ako diri, ma. Sige lang. Ako magkapagaduawan din hi. Og kon mingawon ka nako, mahimo ra man ka mulili nako sa gate ba? Naara man diha akong trabahoan kanang dako nga bay. Sige, ma. Kanang sobra nga mga pagkaon Ria, ipakaon niya na sa iro, ha? Oh, ma'am. Ikaw na bahala sa mga lihukon din, he, kay mamahuay nami. Salamat kay mamahuay na sila sa mama. Dili na ko ni ihurot og pakaon sa iro ang mga sudan. Kay ano kun kaayo. Ako ning puston ang uban. Kay ako ni ipakaon sa akong anak. Kaon og maayo, anak, ha? Sa sunod, ma. Dati inapod ko, ha? O, anak. Kaluoy tanawon sa akong anak. Naghangol-hangol in taon siya kaon. Day, kumusta naman kasi mong kitrabahuan? Nah, kapoy kaayo, day, uy. Gamay ra kayo ang sweldo. Unya, strikta pa gid ang akong amo. Nya unsa man, ganahan ka mo trabaho sa akong kitrabahuan? Ha? Asa man di ka mo trabaho? Sa Davao City. Nya nagkinahanglan man og waitress ang akong gitrabahuan, day. Unsa man, musud ka? Ay, sige, day. Musuot ko. Manangid lang ko sa akong amo og ni mama. O diya, ang imong anak. Unsaon ba na nga manarbaho magkakas Davao? Ikaw lang unay bahala sa akong anak, ma, ha? Unya ang pagkaon, ana. Magpadara ko kwarta, ma. Aw, kada doon. Sige, trabaho. Ako ray bahala sa imong anak. Salamat in taon kay arang-arang ang akong kita din, eh. Makapadanag yung kwarta sa akong anak. Day, naabe ng regards ni mo. Kinsa man, day? Ato ng customer din, si Arthur. I love you, Ria. Oh, Arthur. Muna tinuod, Ria. Sa una ko palang pagkakita ni mo. Ginahan na ko ni mo. Wa pa ka makailan ako, Arthur. Naibawan ako unsa ka. Gisultihan ako si mong amiga. Gabuwag mo si mong ka-live-in o may usa ka anak. Oh.
Ria, sugtanan ko. Kay dawaton tasab ka bisag unsa ka pa. Arthur. Para na ko, Dino. Okay raman po kung imong sugton si Arthur. Kay sure na gyud ang imong kaugmaon, ana. Kay may man nagtrabaho. Nahadlok magugkuday. Unsa ba imong kikahadlukan? Basin og binuang lang ni iyan ako ba? Ay, di sa tingali, day, uy. Kaya sa akong tanaw, no, buutan man na si Arthur. Mong ako pa nimo, ayaw na lang paatusa ang tao. Tinuod, Ria? Imo na kong gisugot. Oh, Arthur. Gidawat ko na ang imong gugma. Salamat kayo, Ria. Basta, ayaw lang yung ko pasakit ni Arthur, ha? Oh, isaad ko na nimo. Tinuod, Ria? Mabdus ka? Oh, Arthur. Kung mao na, hapit na ko mahimong amahan. Unsa may plano ni mo ron? Kwan, undan na lang mo trabaho, kay mag-ibon na lang ta. Arthur, dili ko mahimong muundang sa akong trabaho, kay may anak kong gibuhi. Unya na lang tingali ko muundang sa akong trabaho kung dako ng akong tiyan. Sige. Mag-agad ko nimo. Day, nga nagipatapok man ta ni sir. Ay, ambot day, uy. Wa ko may baw. Basta niingon si sir, patapukon tang tanan. Niyan si sir, ay. Niya na ba ang tanan? Niyan na, sir. Okay. Akong ipahibaw ninyo nga nihinay na ang atong kadanan tungkol sa pandemic. Mao kinahanglan kong mo bawas o mga tao. Sorry kayo nga nag-una ang mga bago sa akong listahan. Wala kay trabaho? Wa na. Naapil ko sa nataktak. Oo niya. Sa may plano nimo? Muli lang una ko sa amo. Kay gimingaw na po ko sa akong anak. Niya ka na sa kang balik nini? Mubalik na ko dayon. Ma, masalamat kini uli ka, ma. Uy, anak, naunsa man ka? Kahugaw ko ni mo og dagan man kayo kag nuka. Nga naman ka? Namasura man ko, ma. O gano'n na masura man ka, ha? Aron makapalit ko og sabon, ma. Og ako pong pagkaon. Kinuo ko yung taon ni mo. Ang imo na yung pag-eskwela. Wa man kong eskwela. Ma! Ma! Unsa ba'y problema ni mo? Ma! Unsa man nagibuhat ni mo kang Katleya? Ngano na masura man siya? Oh, nabasura siya. Aron magkakwarta. Asam na ang kwarta nga akong gipadani mo, ha? Eh, kuwang ra, oy. O ngano wa man in taon ninyo pa eskwelahang akong anak, ma? Eskwela good in town. Kanang modyol ay kakapoy, anak. Grabe no sa inyong gibuhat sa akong anak, ma, uy. Wa mo maluoy. Napuno na snoka ang akong anak. Waon ta ka maglakaw-lakaw og layo. Aron maatiban nimo ang imong anak. Buisit ba ni mo? Ma! Mo na nahitabo si mong anak, Daria? Oh, Arthur. Uy, luuya ko di. Luoy mo lang. Kaila ramang gipasagtan. Balik na rin dari sa Davao, day. Og, dadanang imong anak. Kay, pangitaan ta mo kapuyan. Salamat sa pagdawat ni mo na ako dong, ha? Og sa akong anak. Mahal ti ka, day. Ihatag ko kung unsa may makalipay nimo. Salamat dong.
Kalingaw, baya niyang naghagwa siyang anak. Day, nalipay lang kay ko, day, nga may anak na ganda. Makis ko ni Dudong. Uy! Napag-iskis akong anak, ha? Kay, maghahugaw na. Arthur! Day, kuhanin akong daw. Unsa man ni Dong? May gipalit kong gamit. Para nimo og sa atong anak. Gipalitan po ko ni mo, Uncle. Anong apilam, tika? Nga di man tika anak. Hawa na, be? Ay pagduol ako, ha? Hawa! Arthur! Unsa ba tayo magibuhat sa akong anak? Nagtuo ko nga sa imong pagmahal nako. Mahalon mo usab ang akong anak. Nagtuo ka ba? Nga sa matag higayon nga pasakitan ni Muscatlea, dili ko masakitan? Masakitan ko, Arthur, tungod kay inahan ko. Pasensya ka na, Rhea. Nasayop ko sa akong desisyon. Nagtuo ko nga, okay ra ko nga, mubuhi og anak sa laing tao. Pero, di. Ang akong gusto nga buhion, ikaw ra, ug ang atong anak, way labot ang imong anak. Kung maunang dili ka makadawat sa akong anak, mas maayo paghunungon ta na lang ni. Sa'y buti mo ipasabot. Mag-iyahay na lang ta. Sorry, Arthur. Mahal ti ka. Pero kay dili ka man makadawat sa akong anak, magbuwag na lang ta. Bahala na kung si mahitabo na ako, dadon ako ang akong mga anak. Rhea! Bakit kaya Nibiya ko ni Arthur o gidako ang akong mga anak. Giantos ko nga nagkalisod-lisod sa akong kinabuhi. Dili lang malayo na ako ang akong mga anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.